Tulo ka dekada ug 7 ka tuig na ang milabay human sa usa ka makasaysayanong panghitabo sa nasod. Tulo ka dekada ug 7 ka tuig na ang milabay human napalagpot ang kanhi diktador nga si Ferdinand Marcos Sr., amahan sa kasamtangang presidente sa nasod nga si Marcos Jr. Nakahinumdum pa ba ang tanan ni adtong mga magtutudlo, madre, mga pare, mga trabahante, mga estudyante ug uban pang tawo gikan sa mga naglahing estado sa katilingban ang nagkahiusa alang sa usa lamang katumong, ang kaugalingnan o kagawasan gikan sa mga kamot sa usa ka diktador. Karon, atong gihandom ang ika-37 ka tuig sa EDSA People Power Revolution 1, usa ka malampusong mobilisasyon alang sa kagawasan sa mga Pilipino. It was a marker of the end of that authoritarian regime. So you can see it in the videos where people commemorate it. Like the lasting image for me personally is that image of the tank, and then the nuns bringing the flowers, encouraging them to join their ranks. It's significant because it allowed us to sort of release ourselves from that authoritarian rule. But now I don't know how significant it is for this generation. I was very young when EDSA happened, so I was probably around 4 or 6. What I do recall is that around that time they also had the election with Cory, and where she allegedly lost. So we had a lot of yellow leaflets from the Liberal Party, because my father ran under the Liberal Party label, and so we were just playing with those flyers. So that's what I remember. My visceral memory of it was converting it into paper money. But of course, in retrospect, I realized how important those flyers were, because they signified a sort of the original fraud, Cory losing that election. Ang Associate Professor sa College of Communication, Art and Design sa tunghaan sa UP Cebu nga si Mary Rose Arong, mibutyag nga sa panahon sa EDSA Revolution, linghod pa ang iyang pangidaron, apan dili niya makalimtan ang kamahinungdanon sa maong kadaugan batok sa usa ka diktador. I guess it's important to remember EDSA because I always tell my students that it's important because EDSA as a revolution signifies a particular moment in history wherein we wanted to get rid of a dictator. And so, because people impart a lot of values or functions on EDSA, when it ideally should have been remembered for a very specific moment to get rid of Marcos, the dictator. So I think it's important to remember EDSA for that specific function because it was a success. Samtang ang history professor sa University of Cebu Banilad nga si Emmanuel Ilnar misaysay sa iyahang kaagi sa EDSA Revolution. Matud pa ni Ilnar, usa siya ka political science student sa University of San Jose Recoletos ni adtong panahuna sa pagsugod sa EDSA People Power Revolution. I was in 1986 when that happened. I was a first year student, political science, University of San Jose Recoletos, and I was actively involved in this student forum which kanang nag-build up sa EDSA Revolution. More of, a mixed feeling, bitaw, mura ka, ma-excited, nga ma-adlock at the same time. Especially, na yun, with sa EDSA Revolution 22 to 25, white and scenario, lahi ang scenario at that time. It was unusual, very uncommon kay mura siya scenario of a possible civil war. Matod pa ni Ilnar nga og kundi pakuyog ang mga taga-simbahan, posibleng mahimong dugoon ang revolusyon. Ang told story, many would say nga kanang mura siya miracle tungod kay ngano man it was so peacefully done. Why makatuo nga sa history sa revolutions of the world na di nangamatay, but that particular revolution, wala tay casualty. Kung naaman gamay ra o isa ra, wala tay na-recorded na casualty ana. It was so peaceful, bloodless, and one reason was the participation of the Catholic Church. Atol sa EDSA Revolution, daghang mga tinun-an ug mga youth groups ang miapil sa mga kalihukan.
Si Vincent Pipito usa ka coordinator sa pundok sa Kabatan-unan sa Subo mibutyag nga kaniadto ang mga estudyante ang naningkamot nga makigbisog sa panahon sa EDSA Revolution o bisan sa kasamtangan nga panahon ilabi na sa matag anibersaryo sa EDSA People Power. Sakit no or murag alisod siya dawaton pero wala pa jud siya nahuman no kay do napalagpot si Marcos adto na wagtang marsya no but then ang after ana ang mga kanang farmers wala man gyapon sila yung mga lands nga detail ang mga workers kay kanang dili man gyapon sakto ang ilahang kanang sweldo para mabuhi sila no nya namang gyapon yung contractualization and so I strongly believe that the true essence of being Filipino is resistance, and through history, we've seen several manifestations of this, and the 1986 EDSA People Power Revolution is one of them. It would benefit us to remember that the EDSA Revolution didn't just happen overnight. It was the product of ceaseless action and relentless organizing of Filipinos across all walks of life. So I believe that the significance of the EDSA Revolution is that we as a people united are capable of change. And through understanding the roots of our oppression, we can be able to muster just as much, if not more, the people power that overthrew the dictator more than 30 years ago. Ato sa mga protesta ug kalihukan dito sa kauluhan, dinhi sa Sugbo gipalanog usab ang mensahe sa pagbatok sa diktador nga kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. Ang Fuente Osmeña Circle nagsilbing saksi sa panaghiusa sa mga Sugboanon kaniadto. Mao kini ang dapit asa nagtapok ang mga Sugboanon kaniadtong February 7, 1986 human midaog si Ferdinand Marcos Sr. sa snap elections. Matag anibersaryo sa EDSA Revolution na anda na sa mga Sugboanon ang pagtapok dinhi aron paghatong sa nahitabong kadaugan batok sa usa ka diktador. Ang 1986 EDSA People Power Revolution resulta sa panag-abot sa minilyon ka mga Pilipino gikan sa tanang hutong sa kinabuhi aron magmarcha subay sa Epifanio de los Santos Avenue o EDSA aron tapuson ang diktadorya ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. ug makabot ang demokrasya. Niadtong Pebrero 22, 1986, gipadayon nila ni Cory Aquino ug Salvador Laurel ang civil disobedience campaign batok sa rehimeng Marcos sa Fuente Osmeña Circle sa Uptown Cebu City. Ug giubanan sila sa libuan ka mga Sugboanon nga mipakita ug mipadayag sa ilang suporta sa Cory Laurel tandem pinaagi usab sa pagpahigayon ug indignation rally. Matod pa ni Maria Teresa Angelina Tabada, usa ka magtutudlo sa College of Communication Art and Design sa UP Cebu, na anda na nga ang katawhan magtapok sa Fuente Osmeña Circle matag anibersaryo sa EDSA Revolution. Cebu was one of those who actively organized prayer rallies, mass rallies. Metro Colon was a favorite spot for students, workers, journalists to group together to listen to protests, rallies, as well as Fuente Osmeña. That was also a focus of dissent. And many of the students, I'm proud to say, were conscientized enough to go to the streets and join the many sectors in expressing demand for change, for accountability, because it seemed to be then that the way of life was corruption, abuse of power, nepotism, so many ills of society, but we did not think that we ought to give up on the country to those who were sitting in power then. Gani sa pagsaulog sa ika-37 nga EDSA People Power Revolution karong tuiga, nagkanayon si Dennis Abarrientos ang tigpamaba sa Civil Rights Group Karapatan sa Central Visayas ang mga onyon sa mga mamumuo ug mga tigpasiugda sa tawhanong katungod maoy mangulo sa kasaulugan. Ang mga grupo magsugod sa pagtapok sa Fuente Osmeña sama sa nahitabo ni adtong 1986 dihang libuan ka mga Sugboanon ang nangadto sa kadalanan paingon sa Camp Sergio Osmeña lahos sa Dan Colon. Mipadayag usab si Abarrientos sa iyang pangagpa sa maong selebrasyon nga karon usa ka Marcos na ang milingkod isip presidente. It's Juan. It's weird that we'll be commemorating the same the EDSA that toppled a Marcos during the time of another Marcos. So it summarizes what the efforts of our people has come
from 1980s up to the present moment when di ay dapat magkumpiyansa, dili dapat mo kuan kanang mubuhi sa ato ang gipakisugan o magunahuna na once makalungsad na ka o usa ka revolt and natlagpot na nimo ang usa ka usado nga pangulo, humana na it was a learning experience for the people and we only learning it now na kinahanglan day continuous ang struggle for reform, for change. Apan ang dakong pangutana, nakakaton na ba ang katawhan sa mga pagtulunan sa kasaysayan o posibleng masubli ang mga panghitabo kaniadto? Alang kang Krina Tanyongon nga usa ka communication teacher, aduna gayoy kalabutan ang pagpakatap ug mga gipangtuis nga kamatuoran sa internet hilabi na sa social media sa paglimot sa kasaysayan. Significant, especially in this age of post-truth, where a clear distinction between lies and truth is getting blurred, leading to the manipulation and deceptions of our people. And with the advancement of technology, that led to this making things possible. No, we become both producers and consumers of information, and with the immense power of social media, so anything we can publish anything, and we can alter and modify our stories. We can fabricate lies. Karong 2023 mao ang unang higayon nga atong handumon ang EDSA Revolution ubos sa administrasyon sa usa ka Marcos. Nagkanayon si Tanyongon nga ang EDSA Revolution usa sa pagpahinumdom kanato nga dili angay kalimtan ang kasaysayan ug angay nga hatagan og pagtagad ang pag-edukar sa katawhan. Till it culminated in 1986 EDSA Revolution. It was very momentous. So why would we forget that? So we have that narrative of a nationalist struggle that's grounded. And also it tells us, it has told us that if we only group ourselves, we can organize ourselves to fight for independence, for genuine democracy. I hope that should be continued and should not be forgotten. Tinguha sa mga nakigbatok ni adtong EDSA Revolution, mga magtutudlo ug mga nagpakamanang mga grupo nga unta matag adlaw atong hinumduman ang importansya sa maong kadaugan ug dili lamang matag anibersaryo niini. Ug taliwa sa mga managlahi nga baruganan sa katawhan sa mga isyu karon sa katilingban, angay nga magpabilin nga magbinantayon, manginlabot ug makiglambigit ang tanan alang sa kalinaw, kaaswagan ug kaugalingnan sa matag Pilipino. Kauban sila Faith Jana Sidilio, Candice Dorothy Alcares, Alea Patenio ug Ilaika Shunzon, Juliana Rodenas, kini si Jaira Camelio alang sa My TV Cebu.